Gihugupan sa mga tao kining gamayng adubuhan sa daplin sa karsada sa barangay Tipadilla tungod sa kalami ilabi na sa adobong dila sa baboy ug uban pa. Atong tilawan sa report ni Alan Domingo. Kini ang adobong karne sa baboy nga gibutang sa bayangan nga tray, apil nini ang unod ug tambok. Sulod sa ginhawaan, lakip na ang tungol ug ang dila. Matilawan kini bugti sa 60 pesos ang buok. Gawas lang sa adobong dila nga medyo mahal kay talag sa onraman ug kinaham usab sa uban. Kinumpra nila sa usa ka mall sa downtown ang karne aron masiguro nilang kalidad ang luto nila. Humok usab kaayo kay gilat-an nilang daan ay giadobo. Inato ra kaayo apan maoy gidumdum sa masuki. Gani ang uban gikan pa sa ubang dapit nga modayo lang aron matilawan ang ilang adobo. Okay ra, kusog lang yapon. Okay, asa man ni usay pinakahalinunan nila. Kanita nandiyan. Limbibyo la po Amerika duha. Nya papa mangumpra ni kadlawon. Pila ka oras na ninyo ni Morod ug halin? Depende sa moro say maorot og laon na alas 12 hapon ng mga alas 4. Okay, tilawan na to ang ilahang adobo daplin sa karsada. Tipadilla. Sa Tipadilla mo na siya. Uy, lami ha, humok da. Babukalan di daan. Humok la. Gawa sa adobo ang ilahang tag 20 pesos nga panaksan sa diniguan ang apil sa kinaham sa mga gutom nga kuma. Steak, kumakaoni ini. Gani ang uban, malimot na kuno tungod sa kalami. Lami kayo, makalimot ka sa mga Gusto mo ingani mo? Nakalimot na. Ang chocolate pig. Chocolate pig. Sa mga gustong mutilaw, pag agpas-agpas kay kutob lang sila sa paniudto ang ilang adobo, kay mahurot naman. Kauban si God Frerelian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.